maghatag og kinabuhi. Tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi diha sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tungod niini ang Equi-Frilibricum Church ubos sa pagpasiugda sa Mungkado Equi-Frilibrium kon EFB Group mutanyag ni ining tulumanon ang pagpadayag sa maayong balita. Mayong gabi, adlaw man o buntag, hapon ba sa inyo da karon sa tanan nga mga minahal nga mga maminaw ug naminaw sa Mungkado EB Social Media Broadcasting Ministry. Kung ikaw igsuon karon nagatan-aw pinagi sa Facebook, YouTube o bisan unsang platform dili ni aksidente timan igsuon nga na tuod ni ini adunay mensahe ang Ginoo para sa imo. Usa ka mensahe nga mahimong mupukaw sa imong espiritu, magpahinumdom sa imong kasing-kasing ug magdala og bag-ong kusog sa paglakaw uban kaniya. Busa igsuon sa dili pa kita magapadayon, among gihangyo ang matag usa kaninyo nga i-like, i-share ug i-follow kining atong programa aron mas daghan pa ang maabot sa pulong sa Dios ug alang sa atong makaubanan usab. Kung wala, dili mo makasunod nini, igsuon, pwede ta mo adto sa atong official YouTube sa Mungkado EB Broadcasting Ministry. I-click lang dito, igsuon, aron pirmi kang updated ka sa atong espirituhanong programa. So, ang imong pag-share, timan, dili lang ordinaryong pag-click, igsuon. Kini mahimong dalan, aron ang usa ka kalag maluwas. Ang usa ka nasubo, malipay, ug ang usa ka nawad ang paglawom igsuon magbaton pag-usab og kusog ug ikaw mahimong instrumento sa Ginoo pinagi lamang sa pagpalapad sa iyang mga pulong. Busa karon andamay igsuon ang imong kasing-kasing ablihi ang imong hunahuna ug paminawa ang mensahe nga among ipaambit kining kagabion kay tingali kini na ang higayon nga imong gipaabot nga ang Ginoo musulti direkta sa imong kinabuhi. Padayon igsoon sa ato nga programa din ang pulong sa Dios ginapadayag o gipadangat ngadto sa tanang matag panimalay. Igsoon ayaw pagbiya kay ang panalangin nagapadayon sa pagbuhos sa imong nga kinabuhi. Mga igsoon ini kagabion, brother and sisters, we are living in a generation where corruption in everywhere. Not only corruption in money or government, but corruption in the mind, heart, speech, and lifestyle of people. Many people are losing their respect for God. Sin is celebrated while holiness is rejected. Igsoon, karon atong makita nga ang kalibutan nagkagrabi sa kadautan. Nagdahang tao karon nga wala ni kahadlok sa Dios. Ang sala gihimong normal ug ang pagkabalahan usay katawan pa igsoon. Sa matag saang bakak igsoon gihimong kamaturan ug ang kamatuan gihimong sayop igsoon. Apan ang mga kabatan-unan karon gihimong ato hinumduman nga dali lang madala sa impluwensya sa social media, bisyo, immoralidad
ug mga butang makapahilayo sa Ginoo. Apan bisan pa ni anak mga igsoon, nga dunot nga kaliwatan ang Dios nagtawag gihapon og tawo nga magpuyo sa pagkabalaan. Ang pagkabalaan dili karaan nga estilo, igsoon, kundili usa kini nga mao ang gahom nga makaluwas sa tawo gikan sa kadautan sa kalibutan. Holiness is not weakness. Holiness is power. Kini mao ang ebidensya nga ang Espiritu sa Dios nagalihok sa kinabuhi sa usa ka tawo. Sa panahon ni Noe igsoon, dunot ang kalibutan. Apan si Noe nagpabilin nga matarong nga tawo. Sa panahon ni Lot, dautan ang Sodoma ug Gomora. Apan adunay mga tawo nga gitawag sa Dios aron mobulag sa sala. Sa panahon nato karon igsoon, bisan pa sa kadaghang tentasyon, posible gihapon nga magkinabuhi nga balaan pinaagi sa grasya sa Dios. Ang pagkabalaan dili pasabot nga perpekto na ka. Ang pagkabalaan nagpasabot nga adlaw-adlaw naningkamot kita nga mahisama sa kinabuhi sa atong Ginoo Kristo ug mubiya sa sala. Karong adlaw, karong gabi una igsoon atong tun-an ang gitawag unsay kahulugan sa holonis. Ngano nga importante kini sa corruption generation. Unsay gahom sa balaang nga kinabuhi ug unsaon nato pag-apply niini sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Number 1, God calls us to be holy. Gitawag ta sa Dios nga magbalaan. Ingon ang 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16. But as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation. So nagpasabot kining suon nga ang Dios balaan, busa gusto sab niya nga ang iyang katawan mahimong balaan. Dili pwede nga anak sa Dios apan nagapadayon gyapon sa daotang binuhatan. Ang holiness dili option lamang kini sugo sa Dios. Holiness means separation from sin and dedication to God. Dili nato sundon ang agi sa kalibutan kun dili ang kabubuton sa Dios. Pananglitan igsoon, sama sa puti nga sinina, nga limpyo kayo. Kung mabutangan kini og lapok, diba ni? Dali makita ang hugaw. Ingon anak usab ang usa ka magtutuo, labi na sa mga mong kaduhanon. Kinahanglan makita sa uban nga lahi kita sa paagi sa pagkinabuhi. Usa na ito pag-apply igsoon. Likahi ang daotang barkada. Labi na sa kabatanunan, mga kaigsunan. Ayaw tanawa ang makadaot sa Espiritu. Magampo adlaw-adlaw. Magbasa sa pulong sa Dios. Magmatinud-anon sa tanan. As yourself, makita ba sa mga tao si Kristo sa akong kinabuhi? O si divine equilibrium sa atong kinabuhi? Ikadua, holiness protects us from destruction of sin. Ang pagkabalaan ko nagpanalipod kanato gikan sa kadautan sa sala. Ang Roman chapter 6 verse 23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Mga kaigsunan, klaro kayo ang kasulatan. So kini nagpasabot nga ang sala adunay bayad. Kamatayon, kasakit, kagubot ug pagkahimulag sa Dios. Ang corrupt generation puno sa immoralidad, mga kaigsunan. What happening in our government karon? Mga kaigsunan, grabe ang atuang nasod karon, mga kaigsunan. Wa nagkasinabot, nagkakubot, mga igsoon, iyahay og panalipod, iyahay dipinsa siyang kaugalingong sala. Mga kaigsunan, nakita kini sa Dios. Pero igsoon timan na to, nga kining tanan mugawas ang kamatuoran. Unsa pa, imoralidad, droga, kapintasan o panglimbong igsoon, kining panglimbong usa gyud o pagkahakob,
hakog sa bahandi, hakog sa gahom, daghang kinabuhi nga madaw tungod sa anang asala. So, but holiness protects the soul. Kung ang tao magkinabuhi nga balaan, malikayan niya ang daghang problema ug kadaot. Pananglitan, ang usa ka tawo na nalulong sa bisyo, nagsugod lamang sa suway-suway. Mao man na ikson ba? Dili ka bisyoso, nakabarkada kag bisyoso. Unya, dili ka anad, sulay-sulay inom-inom, hantod maanad, hangtod na mga igsoon, mahimo ng palahubog. Dili lang ka lang mga butanga igsoon. Dili lang ka ng mga butanga. Hangtod nga dadaot ang pamilya, diyas panglawas, ug ang kinabuhi. Apan ang tao igsoon nga naglikay sa sala, tungod sa kahadlok sa Dios, napanalipdan kini. Kung saan ito pag-apply, ayaw duula ang tentasyon. Likay. Kung kabalukang sayop, undangi dayon. Pangayo og kusog gikan sa Dios, hinumdumi nga ang matag sala adunay resulta. Sin may be pleasurable for a season, but holiness brings lasting peace, mga ikaigsunan. Ikatulo, holiness makes us light in the darkness. Ang pagkabalaan kuno naghimo kanato nga kahayag sa kangitngit. Ingon ang Mateo chapter 5 verse 14 to 16, ye are the light of the world. So nagpasabot nga ang usa ka danot nga kaliwatan, ang balaan nga kinabuhi mahimong kahayag. Ang mga tao nga naa sa kangitngit nanginahanglan og kahayag aron makakita sa dalan paingon sa Dios. Your life may be the only Bible some people will ever read, mga kaigsunan. Pananglitan, naay empleyado nga tanan manikas sa trabaho. Apan adunay usa ka tawo nga matinud-anon bisan walay nagtan-aw igsuon. Tungod sa iyang integrity, na inspire ang uban. Unsa nato pag-apply igsoon? Pagka matinud-anon bisan walay nakakita nimo sa pagtrabaho, ay nahulat nga mutrabaho lang kag tan-awon ka sa imong busing, sa imong ka office mate. Pagpakita og gugma bisan dautan ang uban, pagpasaylo, paglikay sa gossip o kanang marites, paglibak, pagtabi ug kasuko, pagpakita sa kinaiya nga Diyos nun. People are watching your life more than listening to your words. So ikaw pat, holiness brings the presence of God. Ang pagkabalaan ti man ato, nagdala kini sa presensya sa Dios. Ang Psalm chapter 24 verse 3, He that hath clean hands and a pure heart. So kini nagpasabot nga ang Dios gadahan mo puyo sa limpyo ug putli nga kasing-kasing. Kung puno ta sa sala ug pagkamaliputon, madinumtanon, lisod mabati ang presensya sa Dios. So holiness invites the power and presence of God in our lives. Palanglitan, kung hugaw ang sudlanan, dili nato butangan og limpyo nga tubig. Ingon ana usab ang espirituhadong kinabuhi. Gusto sa Dios nga limpyo ang atong kasing-kasing. Busa atong i-apply son kinahanglan maghinulsol sa sala. Ayaw pagdumot, ayaw pagpakaaron ingnon, pangayua ang limpyo nga kasing-kasing. The closer we live to God, the stronger we become spiritually. Ikalima, holiness has power to influence others. Ang pagkabalaan, adunay gahom sa pag-usab ngadto sa uban. Ang Philippians chapter 2 verse 15, that ye may be blameless and harmless in the midst of a corrupt and perverse nation, among whom he shine as light. Pasabot kini nga ang balaan nga kinabuhi mahimong instrumento
aron ang uban maila ang Dios. Ang usa ka matinud-anong amahan makausab sa iyang pamilya. Ang usa ka balaang inahan mahimong inspirasyon sa iyang mga anak. Holiness is contagious. Ang maayong ihemplo makaapekto ngadto sa uban. Pananglit, si Daniel nagpabilin nga matinud-anon sa Babylonia. Bisan daghang daotang impluwensya. Tungod sa iyang holiness, gigamit siya sa Dios nga mahimong panalangin og testimonyo, mga igsoon. So atong i-apply ni unsaon, be a godly example at home. Be different from worldly practices. Use social media wisely. Encourage others to follow God. And your holiness can lead someone to salvation. Ikaw, Nom, without holiness, no one can see God. Kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Diyos. Sa Hebrewanon or Hebrews chapter 12 verse 14, follow peace with all men and holiness, without which no one shall see the Lord. Nagpasabot kini igsoon nga importante kayo ang holiness sa atong irelasyon ngadto sa Dios. Dili igo nga moadto lang ka sa simbahan, kinahanglan adunay tinuod nga pagkabag-o sa kinabuhi. God is not looking only at outward appearance. He looks at the heart. Pananglitan, daghang tao ang relihiyoso apan nagpadayon sa limbong, pagdumot og immoralidad. Ang tinuod nga holiness makita sa kinaiya og binuhatan igsoon. Unsa ito apply? Susiha permi imong kaugalingon. Ayaw pagkumpiyansa sa relihiyon lang ka nagbase, pero imong pagkatao wala mausap. Itugyan ang imong kinabuhi kang divine equilibrium, the new name of Christ, kay bag-uhon yung kanya diya sa doktrina sa man's moral concept. Tinguha ang pagkabatarong adlaw-adlaw. Holiness is not perfection, but a surrendered life to God. Mga igsoon, ang kalibutan mahimong mas dunot pa sa umaabot nga panahon. Apan bisan unsa pa kadako sa kagitgit, ang kahayag sa Dios mas labaw ug kusgan. The power of holiness can protect us from sin, bring us closer to God, make us light to others, transform families and communities, prepare us for eternity. Ayaw kaulaw sa pagkabalaan. Ayaw kaulaw sa pag-alagad sa Ginoo. Ang balaan nga kinabuhi dili sayang, kini dunay dakong ganti gikan sa Dios. Remember, igsoon, a corrupt generation needs holy people. Mga igsoon, bisan pa ang kalibutan nagkausap-usap, apan ang pulong sa Dios walay mausap. Ang sala mahimong popular, apan dili kini matarong sa pananaw sa Dios. Apan ang pagkabalaan mahimong lisod, apan pinagi kang divine equilibrium. Mahimo kini nga sayon lang. Today, God is calling us. Come out from sin. Live holy. Shine for me, according to Him. Because it is, in a corrupt generation, holiness is power. Ayaw hulatang nga wadaan pa ka og paglaom ang imong kinabuhi. Sugdi karon ang pagduol sa Dios, biyai ang sala ug tuguting espiritu nga magbag-o sa imong kinabuhi. Busa nini nga kagabion igsoon, din lang nako ipakutob ang mao mensahe, hinaot ang matagpulong sa Dios na itisok sa matag-satag sa kakasing-kasing sa tanang naminaw ug nagatan-aw sa atong programa karon. Ug ang Dios magapanalangin ka natong tanan ug gihangyo ko ikaw igsoon asa man ka karon nagbarog, naglingkod ka man, nama ka sa imong panimulay, nama ka sa dalan ug nama ka sa imong sakyanan, sa pagduko sa imong ulo ug kini atong tapuson diha sa pag-ampo. Igsoon higala.
Magampo ta. Mahigugmaon o gamhanan namo nga Dios amahan nga langit nun. Nagadol kami kanimo uban sa mapainubsanon nga kasing-kasing. Puno sa pagdayeg ug pagpasalamat sa imong dakong gugma ug grasya sa among kinabuhi. Salamat Ginoo kay bisan sa kalibutan nga puno sa kadautan, kalibog ug pagkadunot sa moralidad. Nagpadayon ka sa pagtawag kanamo aron mahimong balaan ug matinumanon diha kanimo. Amahan among giila nga lisod ang pagpabiling limpyo ug matarong sa among panahon karon. Daghan ang mga tentasyon nga naglibot kanamo. Daghan ang mga butang nga nagapalayo sa mga tawo gikan kanimo. Ang kalibutan nagtudlo sa pagpakasala, ingon nga normal laban ikaw Ginoo nagtawag kanamo sa kinabuhi nga balaan ug nahimulag alang sa imong katuyuan. Busa karon Ginoo among gipangayo ang imong kusog ug giya. Ayaw tuguti nga madaog kami sa impluwensya sa sala ug espiritu sa kalibutan. Ginoo ikaw amaw ang among hingpit nga ehemplo sa pagkabalaan. Tuguti ug tudloi kami unsaon pagkinabuhi nga adunay kahadlok ug gugma kanimo. Hatagi kami og kasing-kasing nga mantinumanon, mapailubon ug andam mosunod sa imong kabubuton. Bisan pa man sa mga pagsulay ug kalisdanan, tabangi kami nga magbarog alang sa kamaturan, bisan kami talikdan sa uwan. Himua kami nga kahayag sa mga dapit nga kangit-ngit ug instrumento sa imong kalinaw ug gugma. Amahan nga langit nun, among giampo ang among mga kabatanunan nga daghang karon nga naladlad sa daotang impluwensya. Padalip di sila gikan sa bisyo, immoralidad, limbong ug mga butang nga makaguba sa ilang kaugmaon ug relasyon diha kanimo. Hinaot nga makaila sila kanimo sa sayo pagapahimong mga kabatanunan. Adunay kahadlok diha kanimo og tinguha sa pagbuhat sa matarong. Among giampo usab ang matag pamilya karon, lig-una ang matag ginikanan aron mahimong maayong ehemplo silang mga anak. Hinaot ang matag panimalay mapuno sa pag-ampo, gugma, panaghiusa ug presensya sa imong Espiritu Santo. Kuha ang kasuko, pagkabahin-bahin ug tanang plano sa kaaway nga gustong muguba sa pamilya. O Dios nga labing gamhanan, divine equilibrium, mapadayon nga liho ka ang among kinabuhi. Kung adunay sala nga among gitaguan, tabangi kami sa paghinulsol pagbalik kanimo. Limpyo ha ang among hunahuna, pulong ug binuhatan. Hima kaming sensitibo sa imong tingog aron sa matag desisyon, ikaw ang among sundon ug dili ang among kaugalingong gusto. Ginoo, nagampo kami kanimo alang sa simbahan. Hinaot nga ang imong katawhan magpabiling matinud-anon sa kamaturan sa imong pulong. Panalipdi ang mga kaubanang mga leaders nga ubang mga alagad sa mga ministeryo. Hitagi kami og kusog, kaalam ug balang kinabuhi aron mahimo silang padalangin sa daghang mga tao. Ayaw tuguti nga madaog sa kalibog ug kompromiso ang imong simbahan, kundi himuak kini nga gamhanang tinubdan sa kahayag ug paglaom nini nga kalibutan ug among amahan. Samtang naghulat kami sa imong mga saad, tabangi kami nga magpalig-on sa pagtuo, bisan unsa ang among maatubang pagsulayman, kakulang, kasakit ug pagdumili ngadto sa uban. Hinaot nga magpabilin kaming lig-on diha kanimo. Ipahinumdum kanamo nga ang pagkabalaan dili kawad-an sa kalipay, kung dili kinabuhi nga puno sa imong presensya ug kalinaw. Salamat Ginoo, divine equilibrium, nga wala mo kami biyai. Salamat sa imong grasya nga matad adlaw bago. Salamat kaayo diha sa imong prinsipyo nga imong gibilin kanamo.
sa pagbiya sa mga sala ug naghatag kanamo ug bag-ong kinabuhi. Ikaw lamang among kusog, dalangpanan ug paglaom. Ang tanan among ibalik ang dakong dungog himaya diha lamang sa pangalan sa Amahan, sa ngalan ni Jehova, sa Anak, sa among Ginoong Kristo ug dahil sa Espiritu Santo. Ang persona ni Equilibrium diha sa lawas Dr. Bungkado, ang bag-ong ngalan ni Kristo nga maghatod kanamo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen og amen. Kalipay sa tao, kalipay sa tao, makadawat kabungalan sa Diyos. Mga igsoon, inyong nabati ang makahuluganon ug matulon-anong mga pulong sa Dios. Hinaot nga kini makakaplag og luna diha sa inyong kasing-kasing ug kamo gidapit pagpatalinghog kanunay ning tulumanon. Pagpadayag sa maayong balita nga gihatod kaninyo sa Mungkado EFB Group.